Kuya, sige na. Tagi ko kwarta ba? Di lagi. Iba sinog maglaglaag ra ka. Human ako gatag ni mo kwarta ha. Para sa imong mga project. Pilar may akong pakayoon, good. Kadaw sa di mo kuya, uy. Oh, Kian, usa ka ba? Di ba giingnan ka? Nga kung si Kinsay na kaya mo ibuhatag? Ayaw na gud pagdinaw. wa mo ko magdinaw ka. Pero di lang gidunta ko ganahan ba nga mupagawas og kwarta para sa way billing ng mga butang. Ako gani, gani ko ilaglaag nag-focus ko sa akong pagtrabaho para makahatag ko sa tanang panginahanglan dinhi. Kaya si Neil nga nag-eskwela pa, sayon na kayo makapangayo og kwarta para lang sa iyong mga laag. Kadagan ba ni mong istorya, oy? Ano, sige. Kunin ko na malagan mong ipakita ang batasan na mo. Layas lang! Oh. Layas! Pa! Gusto lang ko malingaw, bay. Kapoy na kayo sa bayo, eh. Tanang istorya na buhato na ako. Kontrahon sa akong igsoon o gamahan. Pasensya na lang, bay. Tsaka ako naman. Pasensya na ito kaya nga. Hindi ko makanari. Lagi, anniversary mo sa akong ipon. Okay na, bay. Okay na, bay. Problema na. Ako na lang diri, bay. Matagay lang ko ako rin sa diri. Para malimot ko sa akong problema. Malipon ko eh. Paita ni watik at daw inom eh. Ato ta ng shot. Pagkaan ito ganina, karoon ako na sad. Kung yabagan yun, siging gumising ang rosa. Makatakod na ba na? Ay! Kuyawan sa tanim mo misoy. Sorry. Sa to, diyan makatakod ba? Ang smile sa usa ka tawo makatakot na. Mo nagpaduol ko nimo para mataktan ko. Hala no, nasa di kay problema? Yes. Ikaw? Di man ni problema. Hinanakit lang. May bawra pa kong unsaon aron dali mo wagtang ang problema. Saan na? Uban ako. Asan ta? In fairness, may kahining butang na da. Rin mo nag-enjoy ko. Huwag mura kong nawasan sa kong ginanda. Same. At least, sa kadigat ka panahon na limot pa sa imong problema. Upapil na sad ko. Kian, muna akong pangan. Lyra. And I'll give you my contact number later. What for? Just in case. Gusto kang malimot sa imong problema. Amaw. Iyo, huwag ni mo, bay. Saan ba ko nagadungog ni mo dangan? Isukol kang ingon anak. Bay, wala sa kong kasabot sa kong debate atong higayon na bay ko. Kanya, hubog pagib ko. Pero, wala mo sa tinuong ko magmahay, bay. Nabuhan ka na, Neil! Ha? Kadit lang, bay, ha? Ako nang atuon si Papa kay murag naglali sila sa akong muda. So may problema pa? Istoryahin ang manghudi mo. Ha? Kaya gikapo nagigugdupa na niya. Kaya nga naman di pa. Unsong di problema, ha? Mabdus na! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa nagdi ko magkasabot ni Monel. Hindi ka sige lang kang pabadlong na mo, ha? Wa man ako tuyo ako, Yagod. Bahala na kasi mo kinabuhay, Nel. Wala kong kasabot ni mula. Bahala na ka! Kuya. Di
Di kita butuan ang istorya nga wa tuyo ang maong naptwis. Tinuyuan gid na. O gani. Ay, itabta agad eh. Ikaw, masama ka. Problemado gyapon ka? Masugot ka kung makikita kung wa pa ko'y problema. Oh, sa pamay-dugay-dugayan na to. Ali na. Ay! Uy! Ayay, duda na ko, ana, ha? Ha? Tuto sa unsa ba? Duda na ko, bay, nga, ganahan ka ng liya. Bay, ganahan, migi ko niya, bay. Di na ako nailimod, bay. Pero di na kutob. Way laing meaning ang nahitabo na mo. Di mo lang namang pakungawanan ang usa-usa. Aw, tanaw to bitog, madutlan nung yarag kalitan niya. Oh, bay. Ay, ngayon naman ko eh. Ano silira man ang pirming nasa ko noon na. Gusto di kayo kung makakita niya. Hanggang tingin ko. So may tabo na ko eh. Ay, kuging na nga. Nga na-inlove na ko niya. Wala siguro eh. Nalingaw lang siguro ko nga kauban ako siya. Pero, kung sa kano kung agdahon ako siya glaag. Basta makauban na ako siya. Suwayan ako eh. Kami pa ito nagkasuway rin ng ini, no? Nagkita ta niya, naglaag. Oo. Kapila naman ang uban pero ang murag kulpaan ko karon. Uy, Sumihitog na ako. uy, okay na ka? Ha? Oh, okay na, okay na. Sige na yung mga anit ha. Gutom na kita ayaw. In love na kanilira, uy. Klaro kayo. Dili mo na nang imong liho kong mga istorya. Kailan ko nyo ba eh? O gihibaw ko nga, nadutla na ka ng lira. Nasa may buhato na ako, be. Oh, sa banda eh. Bakit yung sus tinuod? Ha? Na-in love ka na ko? O, Lera, sa tinuod lang, murag na anay kuwang na ako kung di na ako makakita ni mo. Pero, wako mag-ingon ha, kinangin in love sa ganako ha. Sabi ni mo, usa sa pnis akong tuyo ni mo maong ni-okay kung makikita ni mo. Kay, last na ninatong pa nagkita karon. Ha? Okay na ko. Huwag na-guilty ko sa kong gibuhat. Nakupinig sana ako sa kong uyap. Nakiuyap? Okay yan. Nagabuwak mi pero nagbalik na sa mi karon. Uga, sorry kiyan kung di na ako masuklian ang imong gibati para na ako. Oh, Lera. Kung mo ito yung desisyon ni Lera, kinanglan gini nga ako ng spitoon. Huwag ako na lang siyang kalimutan. Murag, di gaan-gaan lagi mong naungan, kuya. Oh. Ato mga nangaging adlaw, bugat ikagnaw. Ay, kay wa naman kay ka magpapadlong nga ako ron. Huwag nakabantay ko, nga nang tinarong na ka. Di naman ko problemado, God. Ha? Nga nang problemado man ka. Nakasama gugo ato sa akong uyab, kuya. Pero karon, okay naman, mi. O gani, wani man siya karon. Ako sige pala ilan mo, kuya. O, sige. Tawag lang niya ako ha kung naana siya. At tuwa lang niya ako sa akong kwarto. Hi, kuya. Oh, si Lera? Nga naman ka, kuya. Nga naman naigking man ka. Kuan, Ako ay, basta napagod kay di ba, wa man si mahitaw nga babae ang imong uyab? oo. Mao na nil. Di yun, baya ka nga. Muwari mo uyab. Mo tumasya ko nga, babae mo din mo uyab. Mao di ay. O, kuya. Siya akong uyab. O, Oh. love kayo na ko si Lira, kuya.
Nawa na siya nako kausa og di na ko gusto mawa pa siya balik na ako. Mayo kay nagkasinabot magbalik. Og salamat. Lira, di ba? Salamat sa paglab sa akong igsoon. Dami pang gustong sabihin, tanging mong salita. Wag mo Tungod sa kataas sa akong respeto ni Lira, ako siya gihatagan sa iyang gusto. Wa na ako siya sa muka pa. Pero wagid kong magdahom nga sakit man di ay labi na nga may bawaan ako nga siya ang uyab sa akong igsoon. Samot nga gihatagan ko rason nga mopalayo ni Lira. Di ni nalang kutog og daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, RMN.